Wala po. Sakit ti ulo. Talna ka man si kamay ta. Nun lunis, mang malmalas ka. Ni mama, nakauyong kayo. Di kayo nga ano. Jakarket nga mga dagita ibagabagam. Kagurak ti kasta. Nun lunis, kamalas. Hangkay ba nga masagsagid ma? Api, anya ayagan ti kukwaan nyo. Madamanak nga ag-fill up ta grenyo akman di lending ko. Ag-lending kay mano? Dang nga kaaya, anya nga iti pagpaskwaan tayo no madinak nga agutang. Han mga malmalasan si kamay ta. Ma, api kami kasapulan nga iutangan nyo pa lang ti lending ti pagpaskwaan tayo. Tapos tuno awan ti pagpahit yung pagproblemaan yung tumanon. Tapos siya tumanon ti pagpupungtukan nyo. Talna anak man si kamay ta. Pumanaw ka dito abay ko. Kaano kay ka di nga agsardeng ay nga agutang ti lending. Aging ganahanak nga na ibalbalod. Tanga. Kasi nung ay nga ti mangbiyag kinyami no may balod kayo. Bahala ka mo tin ati biyag mo nukan. Di kayo mga pagpaspasyaran no ka pagpaluta. Di saan? Mas may mayat pa'y kidiki kuman ano, may balod akong tap no, makalibre aki, makanin. Nawang ka nga, bibiyaga ko. Libre pa iti pagyanak, awang pa iti konsumisyon ko no ko. Tilada ka ma, pagbalakay sa. Papanamanon, mapanak pa ilay day ayon damari marma. Datati among, agsursur ka manon. Awang man lati may tultulong mo dito balayon. Hangkay nga maawatan ma. Tatay ibagayo pumanawak pala dito abay ko ta makamalasak. Tata nga pumanawak aduman lati saw-sawun yun. Nauyong kay nga talaga. Nalaing ka nga sumungbat si kamay ta. Matipab ka ti mabit dita. Nagmadidag itang ngiwa mo ma. No kumana siya at ka nga anak. Awang kumay ti mangmangag mo nga sa ukinyak. Si kamay ta, balasang kan, agnakam ka kumamutun. Among kakaasi ka numataya. Ma, memorize ko dagito bagabagayon ko. Aguri ka man lang ta, i-record ko man laeng. Tapno, kay tumaban nung tuno sumaron nung ulitin yung tumanda ta ibagbagayon. I-play kong tulatang. Kaya mo ta si patang ka? Handa nga paglulukan Ma, hanggang nga paglulukwan, ibagbagak lang iti agpaiso. Total ko na yung balasa nga kun. Siguro ko mabali na mag-asawan aya. Dang nga, asa-asawa na ta ibagabagam. Gaya tugad ka. Kaya nakaladikal man, asawa na ta amomon. Ma, mabali na ko nga ag-asawa. Apay nga di kaklasik nga ni Marie. Nag-asawa mo't isunan. Dagitatap apalamdang nga. Asa-asawa ti amom. Agadal ka pa nga umuna. Ang dagita ti pampanunuto. Apay kaskari na aya ti agasawa. Apay niya ti kaya mo ti mapasamak ti biyag mo. Rigat ti dalpas nga rigat ti kaya mo nga manaan. Danga ka nga talaga. Mabalinak na tamang agadal no kama oray adda asawa kon. Apay ngay ni Marie ko na nga yung kaklase. Si kamay tahan ang mga bagabagaan ti kakasta. Gatil ka ta asawa ti pampanunutom. Nakubing ka kasta ti line of thinking mo. Ma, ang kupigar napadas ti ginmatel iso nga kaya't kunti agasawa tapno mapadas kumati aggatun. Sursurwom pay nga ilabada kita nagreglaam sa kapanunutom da kita asa-asawa nga ibagabagam. Amukon ma, nailabak tatay dagijay nagregla akon. Iso nga mabalin akon nga rin agasawa. Ingkan, agasawa kan. Tumalaw ka matin dito balayon. Makauma ka. Papanamanon. Apanak agsapol garu ti maasawa kon mata. Nailaba kon di nagregla at tatay. Kaya tugad ka. Apay kasla pa nagsapol ti pagbayad iti lending ti pinagasawa. Tanga.
Narigrigat pa ati example ti pagbayad ti lending ma. Nalay ka sumungbat si kamay ta. Sige, pumano ka mala dito yan. Inka example ti maasawam. Inka kita di tadalan. Kita man no dati may masapulam kita. Hang kangagaw awit ito no awan ti masapulam. Makaala ka kinya. Kitantaman. Okay ma. Bye. Tanga nga uping. Nasa asawa ko iti amo na. Torpe. Nakampubing na. Animal nga uping. Kaya po Diyos ko. Sa bali talaga kita pataan ka nga panahon. Kaya po. Nag-uping na kay ka. Gumayang ganggan.